Amin, haleluya. Dalay ko ang Diyos may sono nga kanunay gayud na tumauna gayud ang Ginoo sa tanang panahon kay siya ang atong rock of salvation. Siya ang atong Ginoo nga may nagahatag kanatog kalig-on kanunay. Salamat sa Ginoo no, nga ani anapod kami ni ini mga orasa, niini sa programa sa Moments of Prayer, adre sa Christian Broadcasting Channel 19. So nung bayad kaninyo maigsoon, mayong buntag kaninyong tanan no. Among diha lamang gid kita kanunay magauban kita niini nga ani nga mahamubo nga oras nga atog yung simbahon ang Dios sa tanang panahon maigsoon. Atog yung pamation ang matag pulong nga may magahatag kanatog panalangin mga igsoon. Ang pulong sa Dios. Amen. Ug ako yata kay Sister Yayang. Amen. Hallelujah. Dalaygon ng Dios. May buntagan yung mga igsoon ko diha ni Kristo. Salamat sa Ginoo, glory to God nga kami diri sa Moments of Prayer. Niya sab kami magkahiusa kita sa paghisgot sa balaang pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Kisa katong adunay mga prayer request diha. O ipadala lang ni ini nga programa o ato kanang tabangan sa mga pag-ampo og dalo nato dito sa presensya sa atong buhi nga Dios. Amen. Kay ang Ginoo maluluyon og milagroso gayud nga Dios. Amen. Salamat sa Ginoo, glory to God nga kami diri mainito namong pagpanimbaya diha kaninyo. Kami diri sa Moments of Prayer maalipayon manimbaya diha kaninyo ug may buntag kaninyo mga igsoon. Hallelujah. So dalaygon ang Dios, may buntag kaninyo. Hata ko Pastor Ging. Amen. Ato sang daygon ang atong buhi nga Dios, nga atong gisimba sa espiritu ug sa kamatuoran nga mo nagahatag kanato og patukaranan nga lig-on gyud. Amen. So ato sang himayaon siya pinaagi sa mga awit inubanan sa iyang balang espiritu. Amen. Sa ngalan ni Hesus atong daygon ang atong buhi nga Dios. Amen. Amen.
tungo sa maragayaon din ang mga panalangin. Malakias 3:10. Magmatinud-anon sa paghatag sa ikanatulong mga halal. Buhatong taginig, buhatong taginig. Ang sikretong kinis sa panalangin, maapril ang tampuan ng sa langit. Ikabubong ang nagagalaw panalangin. Magmasinugtanon sa iyang pulo, mapagpasisaan siya nag-ainom. Sulayi ako, sulayi ako. Ang pagkatagan, sikretong kinis sa panalangin, maapril ang tampuan ng sa langit. Ikabubong ang magagalaw ang pagkatagan, sikretong kinis sa panalangin, maapril ang tampuan ng sa langit. Ikabubong ang magagalaw panalangin. Buhatong taginig, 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 bukas sa Balik ta igsuon, tamis kayo tagamtamon ang mga pagdaig sa Ginoo, nga ang Ginoo gayud na kalipay gayud kaayo sa Ginoo, no? Kung kita naagid diya na ni Kristo. Ano man ang ginaingon sa pagkanta, no? Come fill my life. So dalaygon kay ang mga laawit nga gihatag diya sa Ginoo. Amen. Praise God. So anya kita balik ta igsuon sa ato gayong tema karon, no? Nga ang tema nato karon, the Lord is my rock. So atong pagbabasahon diri igsuon, no? Diri sa Psalms 18 chapter 18 verse 2. It says here, the Lord is my protector, He is my strong fortress, my God is my protection, and with Him I am safe. He protects me like a shield, He defends me and keeps me safe. Amen. So basahig soon sa Visayan version. Amen. Padayon sa pulong sa Ginoo diri sa Salmo 18 bersikulo 2, ingon ang pulong sa Ginoo, ang Ginoo mao akong tigpanalipod, siya ang naglig-on kong kuta ug manluluwas. Ang akong Dios, ang akong kalig-on, siya ang akong dalangpanan. Manalipod siya kanako sama sa taming ug luwason niya ako, kay siya man ang akong sandiganan. Amen. Hallelujah. Amen. Ampo ta sa pulong sa Ginoo, balaan nga Dios, langitong Amahan, Lord. Salamat ka ini nga kabuntagon ugad. Salamat Lord nga ikaw ang Dios manalangin sa imong pulong ni ining orasa. Amen. Nga kini ugad magrima o matisok sa mga tag-usa ka mga kasing-kasing ni ining orasa. Lord, salamat o Dios nga ikaw ang gamahanan nga Dios mo ay maghanay magaplastar ni ining pulong Ginoo. Salamat Lord sa kaalam ug kahibalo nga imong gibubo sa imong mga ubos nga alagad o God. Lord, salamat kini nga imong pulong Ginoo, ikaw mga panalangin ni ini kini among
Kani among gipangay gipasalamatan diha lamang kanimo Ginoo sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. So balik tayo no, sa pulong sa Ginoo at mabasa sa balaang kasulatan no, sa Old Testament. So ato mabasa diri no. Diri sa Psalms 18 verse 8-2. The Lord is my protector, He is my strong fortress. My God is my protection, and with Him I am safe. He protects me like a shield. He defends me and keeps me safe. So, muni ka ng mga pagdaig sa Ginoo ni David, no? Muni ang mga pagdaig ni David sa Ginoo nga. Diya lamang siya gayud sa Ginoo ni salig, no? Kay ang Dios mo gayud iyang protector. Ay mo iyang strong fortress. Ang strong fortress is ikota. Amen. So mo ni iyang imo gid ka nang gikuan sa ni David nga makapasalamat gid siya sa Ginoo no, sa tanang panahon nga siya nagmadaogon tungod sa pagtabang sa Ginoo diya kaniya nga nakaingon gid siya nga the Lord is my protector, He is my strong fortress, my God is my protection. So ang Ginoo nagahatag kaniyang proteksyon no. At sa Ginoo diha lamang naagayo diha ang kaluwasan. Amen. So nagayon pag diri si Salmo David, He protects me like a shield. He defends me and keeps me safe. So, ang Ginoo ginagahatag kaniya nga gapanalipdan gid siya sa Ginoo na mo aga panalipod ang Ginoo diya kaniya og nga agi-keep gid siya sa Ginoo nga giluwas gid siya sa Ginoo. Amen. Sa iya mga pagsulay no kay siya man to ang hari man siya dito sa Israel. So siya man gid ang taliwala sa iya mga kalisdanan mga at sa iya nahitabo sa nasinati nga ato no wala gid sa laing gisaligan ang Ginoo ra gid nga mo ang rock of salvation. Munang kita usab maigsuon no kung naman kita mga managlahi man tag mga pagsulay igsoon sama usab kita ni David nga makaday kita gihapon sa Ginoo no taliwala sa mga pagsulay naa man ang Dios may naghatag sa iyang apulong no nga pinaagi sa mga pagdaig mga pagampo ni Haring David diya sa Ginoo nga ang iya yung gikuan nga ang Ginoo ginagahatag kanyang proteksyon nagahatag kaniya og haleluya kaning kaluwasan mo nagahatag gayud kaniya sa tanan unsa sa diha gid siya sa Ginoo sa tanan nagsalig siya sa Ginoo sa tanan gyud mo nang diha pud ta mo salig sa Ginoo maigsoon no taliwala sa mga pagsulay kanato nga ato na dawatan igsoon ayaw kabalaka kay may sama kita ni David nga sa iya mga pagtuo diha lamang gid siya ni salig sa Ginoo nga ang Ginoo mo iyang rock of salvation. Hallelujah. So dalaygon ang pulong sa Ginoo may magahatag kanato kalig-on og paglaom nga ang ato mga pag-ampo sama kang Haring David gayud maigsoon nga dili kita matarog dili kita maibot pinaagi gayud sa atong pagtuo sa Ginoo no dili ta maluya igsuon no so dalaygon kay pulong sa Ginoo nga may nagahatag kanatog paglaom may nagahatag kanatog kalig-on sa tanang panahon kay siya man ang atong kusog. Amen. So dalaygon ang pulong sa Ginoo karon maigsuon so atong iampo igsuon ang atong mga lampuon karon igsuon. Hallelujah. Ubalaan ni Jesus nang itong amahal Lord salamat kaayo ni nga kabuntagon ugad. Yes, Lord. Akong gidala sa mga pagampo karon Lord ang nasud sa Japan tungod kay daghan kay nakasinati karon Lord og mga baha ug bagyo sa mga lugar ugad nga dunay mga nahitabuan sa mga disaster mga kalamidad ugad akong gidala sa mga pagampo Lord ang mga tao Lord nga nasalantaan karon Ginoo sa mga bagyo ug salamat o Dios nga ikaw nanalangin kanila ugad. Salamat kaayo Ginoo bisan sa ilang naagian karon Lord salamat Lord nga imo silang gakson sa imong pagmahal Ginoo. Lord salamat Lord nga imo silang i-comfort ugad. Salamat Lord ng ilang mga kahadlok Lord ikaw ang Dios manalangin kanila nga sila makaduol o makasalig o makatawag diha kanimo Ginoo kay ikaw ang Dios gamhanan ugad. Lord, salamat kaayo Ginoo. Nakulang man ang ilang mga kinabuhi tungod kay ikaw ang Dios man ang kulang kanila Ginoo. Salamat Lord nga nini nga kabuntagon. Ikaw ang Dios mga nalangin ugad ni atong mga tawo nga nakasinati karon Lord sa mga kalamidad Ginoo. Adunay mga baha ug bagyo ugad nga nawala ang ilang mga panimalay. Daghan mga balay Lord nga was out ang ilang mga panginabuhian Ginoo. Nawala ka na Ginoo apan salamat o Dios nga aduna kay dakong plano alang kanila nga imong giandam nga mga panalangin alang kanila ugad. Ikaw o Dios ang gamhanan nga Dios Ginoo maga-rescue kanila ugad ug imong paundangon Lord ang mga
mga pagbaha ug bagyo Ginoo, mga kalamidad, ang mga trahedya Ginoo nga imong gitugutan tungod kay ang ilang mga kasing-kasing Ginoo wala na nahilayo diha kanimo Ginoo. Apan salamat o Dios tungod sa imong balaang pulong o sa imong pagkamaluloy-on Ginoo. Imo silang gisapnay Lord gikan sa mga kalisdanan nga ilang nagian karon Lord. Salamat kaayo Ginoo. Ikaw ang gamhanan nga Dios nga tunay nga makapaghimala mga milagro Ginoo nga moabot sa ilang mga kinabuhi ugad. Kaluwasan Lord nga moabot sa imong mga kaanakan Lord nga nakasinati karon Lord og mga daghang mga kalamidad Lord nga niabot sa ilang mga kinabuhi, niabot sa ilang mga panimalay, niabot sa ilang mga lugar. Apan salamat o Dios nga ikaw ang magapaundang ni anang tanan o God. Kay ikaw ang Dios gamhanan ug ikaw ang Dios nga milagroso ug ikaw ang Dios nga gamhanan nga maoy makatabang kanila niini nga panahon o God. Salamat o Dios nga doon na kay gamiton o God nga mga tao nga makatabang kanila o God. Daghan pang mga panalangin Lord nga moabot niadtong imong mga kaanakan nga dunay mga pag-antos ug dunay mga sinati nga makakakutom, mga panginahanglan o God. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios Ginoo mo itag-iya sa ilang mga kinabuhi. Lord, salamat Ginoo sa kaluwasan nga moabot sa matag usa ka kinabuhi karon o God nga dunay mga panginahanglan Lord sa ilang mga kinabuhi. Ikaw ang Dios gamhanan mo makalukat mo'y makahimo Lord sa pagbag-o sa ilang mga kasing-kasing Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios mo maayo nga Dios tag-iya sa ilang mga kinabuhi. Dalaygon ka o God. Silyuhi Ginoo sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo niining orasa kini among gisalig diha lamang kanimo Ginoo ang tanan. Kini among gipasalamatan sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. So ato sa idalang sa mga pag-ampo igsoon ay duha ka buok namatay tungod sa ilang pagbiyahe nakras ni sila, nakasakay ni sila sa helicopter. Amo na atong iampo dito sa Ginoo dirito nahitabo na nahagsa sila dito sa Mississippi River. So dalaygon ang Dios no sa atong idala sa mga pag-ampo sa Ginoo maigsoon. Amahan nga dalaygon nga ugamhanan ikaw man ang rock of salvation Ginoo. Salamat kay Ginoo ikaw manalangin sa imong makanakan nga di lamang sila mituo misalig kanimo Lord. Dalaygon ka o Dios nga walay sama. Salamat kay Ginoo sa nahitabo Ginoo sa usa ka helicopter Ginoo nga naay duha ka buok nga namatay o God kay nahagsa dito sa hallelujah dito sa Mississippi River. Lord, salamat kay Ginoo ikaw lamang o Dios manalangin diya kanila Ginoo kaluwasan nagaabot diya kanila o God. Salamat kay Ginoo diya lamang kanimo namo gisalig ang tanan kay ikaw lamang o Dios mas labaw nga nasayod sa ilang kinabuhi o God. Salamat kay Ginoo sa kaluwasan magaabot diya kanila sa kapasayloan sa ilang nangahimo nga sala diya kanimo o God. Salamat kay Lord imo ang tanang kahimuan sa ilang mga kinabuhi anang mga tawhana o labi na sa ilang mga matag pamilya ilang nabiyaan o God. Ikaw lamang o Dios among gisaligan gitugyanan Ginoo sa mga pag-ampo nga sila Ginoo ma-comfort sila Ginoo kay ikaw ang Dios magahatag kanila og comfortation sa ilang mga kasing-kasing karon Ginoo na sila Ginoo nagbangutan Ginoo sa nangawala nila mga apart sa ilang pamilya o God. Ikaw manalangin diya kanila nga diya lamang sila mutuo mosalig kanimo kay ikaw ang Dios manalipod diya kanila magaluwas diya kanila o Lord unsa man ang ilang anasinatian karon Ginoo nga ikaw lamang o Dios na igahom makatabang diya kanila sa tanang panahon Lord. Ikaw lamang o Dios magapaabot sa kaluwasan sa ilang matag pamilya Ginoo. Salvation upon salvation magaabot diya kanila Lord bisan pa man silang nahitabo diya sa ilang mga apart sa ilang pamilya Ginoo dili sila mawad-an og paglaom kay naa ikaw ilagay ang kasandigan na ikaw ang ilang paglaom na ikaw ang Dios na ilagay masangpit sa tanang panahon kay ikaw ang Dios mo tag-iya sa tanan o God. Ikaw lamang o Dios na ay gahom makatabang diya kanila Ginoo. Salamat kay Lord nga ikaw magahatag kanila og kaluwasan nining mga nahitabuan karon o God. Ikaw na nalangin Ginoo nga ilabi na Ginoo among na extend ang tanan Ginoo nga naga-travel o God. Lord ikaw manalangin diya kanila ilabi na sa mga hallelujah sa mga helicopters ilabi na sa mga airplane Ginoo. Ikaw manalangin bisag asa nga dapit nga nasud Lord imo gyud panalanginan ang tanan Ginoo nga hallelujah nga safe travels Ginoo ang imong ihatag diya kanila pinaagi sa imong gugma nga walay paglubad Ginoo pinaagi sa imong grasya ug kaluoy na agay ang divine protection diya kanila safe and sound sila magaabot sa dapit nga asa man sila amo adto Ginoo. Dalaygon ka o Dios salamat kay Ginoo nga ikaw lamang o Dios among gisaligan gitugyanan sa mga pag-ampo Ginoo kay ikaw lamang o Dios na igahom makapanalipod diya kanila magarescue diya kanila magaluwas diya kanila sa tanang panahon o God. Salamat kay Lord imo ang tanang kahimuan sila
sila makinabuhi og salamat kay Ginoo sa among mga pag-ampo karon Ginoo, ikaw nagasilyo pinaagi sa imong balaang dugo og balaang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Padayon Hallelujah. tayo, Sa pag-ampo o balaan nga Hesus tangit mong amahan Lord, salamat kay ini nga kabuntagon among gidan sa mga pag-ampo karon ugad ang nasod sa Israel Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw na nalangin ugad sa ilang mga kinabuhi nga bisan ugad sa ilang mga lugar Ginoo nga adunay mga adunay gihapon mga paghulga kanila ugad apan salamat o Dios nga dili nimo tugutan Ginoo nga kana nga nasod ugad adunay mga nasod Lord nga buot mo guba ni ana Lord. Salamat o Dios divine protection kanilang tanan ugad ilabi na gid Ginoo sa ilang mga leaders sa ilang panggobyerno mga kasundaluhan ni ana nga dapit sa nasod sa Israel. Salamat sa divine protection ugad sa ilang mga kinabuhi nga sila Lord makabarog diha sa ilang pagtuo diha kanimo Ginoo nga ang tanan Lord nga nagplano og dautan para nga gubaton sila dili gayud mo lampos Ginoo ang mga tinguha sa mga buhat sa kaaway tungod kay imo kanang mga kaanakan ang nagpuyo ni ana nga dapit Lord. Nasod kana nga imong pinili Ginoo ug dili nimo tugutan ugad nga kana Lord maguba sa mga buhat sa kaaway ugad. Salamat o Dios nga ikaw maga-preserve ni ana nga nasod Ginoo nga imong mga katawan o Lord manginabuhi Lord nga gawas nun Lord nga dili sila mahadlok dili sila mabalaka kay naa ka o Dios na manalangin kanila ugad. Salamat usab kaayo Ginoo bisan sa mga katawhan Lord sa Gaza Ginoo. Salamat ugad nakasinati man sila Ginoo kagutom ni adto nga dapit ugad. Apan salamat o Dios nga ikaw ang Dios gamhanan ugad makailas sila diha kanimo Ginoo. Ikaw ang ilang simbahon sa espiritu ug kamatuoran ugad. Salamat Lord nga makabaton silang kaluwasan tinuod nga pagtuo diha kanimo Lord. Daghan man Lord nga mga pamilya nga nangamatay ni ana nga dapit Lord, daghan mga kabataan karon nga gigutom. Apan salamat o Dios nga magapadala ka Ginoo og pagkaon alang kanila Ginoo. Magagamit ka Lord og mga katawhan Lord nga makatabang kanila Ginoo. Salamat o Dios nga magapadala kag pagkaon mga panalangin Lord ni adto nga imong mga katawhan ni adto nga dapit o God. Lord, salamat kaayo Ginoo nga ma-reconcile ang ilang mga kasing-kasing, ang ilang mga leader Ginoo, tagaig gugma Lord, hikapang ilang mga kasing-kasing Lord nga doon na sila'y gugma Lord sa magpainubsanon nga mga kasing-kasing o God. Salamat Lord nga muduol sila diha kanimo og andam sila mosimba muday. Pasalamat diha kanimo o God bisan sa ilang nasinatian nga mga kagubot, mga kagutom apan dalaygon ka o God nga ikaw ang Dios gamhanan tungod kay nagaing ka sa imong pulong Ginoo. Ikaw ang Dios nga among gisandigan ug ikaw ang kuta Ginoo sa mga tawo nga nagampo diha kanimo. Dalaygon ka o God, salamat kaayo nini nga kabuntagon divine protection Lord sa tanan nga nagpuyo sa nasod sa Israel. Ikaw ang Dios manalangin kanila og salamat o Dios sa ilang mga kinabuhi nga imong giproteksyonan. Siliyoy Ginoo sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo ni ining orasa. Kini among gisalig diha kanimo lamang ang tanan Lord, ang dungog pagpasalamat sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Ato'y dala sa mga Hallelujah. pag-ampo igsoon ang mga naa sa sidewalk na mamaligya ay. Oh, hallelujah. Amahan nga dalaygon, nga gamahanan ka nga Diyos. Kanimo lamang namo ginasali, ginatugyan ang tanan Lord, ang mga sidewalk vendors dito sa Cogon Market o God. Ikaw manalangin diya kanila, naagad ang imong grasya o kaluoy mo diya kanila Ginoo, nga ikaw lamang o Diyos mo ila gayong hatagan gayud og sila Ginoo diya sila lamang sila mosalig, musangpit kanimo sa tanang panahon Lord. Bisan pa man sa nailang masinati nga mapag-ulan-ulan Ginoo, nagayud ikaw magahatag kanila dipo protection Ginoo, ikaw ang shield nila o God. Ikaw manalangin diya kanila Lord nga makabaton gid sila og diya lamang sila mosalig, musangpit kanimo sa tanang panahon, makabaton gid sila kaluwasan nga gikan kanimo Lord, salvation upon salvation. Salamat kay Ginoo sa mga katawan ato nga dapit nga Ginoo, nga ikaw lamang o Dios namuhat diya kanila Ginoo, nga hatagan mo gid sila kusog kabaskog sa panglawas kanunay Ginoo, nga sila Ginoo magmalahutayon sa ilang pagpamaligya Ginoo, bisan pa man sa ulan og init Ginoo, ilang matagamtaman Lord, bisan pa man ni ana o God, ikaw lamang o Dios nagapanalipod diya kanila, kay ikaw ang Dios nga magaluwas diya kanila sa ilang sitwasyon o God. Salamat kay Ginoo, pinaagi sa ilang pagtuo diya kanimo, ikaw na nalangin diya kanila. Salamat kay Ginoo nga ikaw ang Dios nga magatabang diya kanila sa tanang panahon, nga ikaw lamang o Dios na madawat silang kinabuhi, kay nga ilang pagailo nga ilang personal savior o God. Salamat Ginoo sa kaluwasan sa mga tawhan at nga dapit Lord sa mga sidewalk vendors o God, nga diya lamang sila motuo mosalig kanimo sa tanang panahon, kay ikaw maghahatag kanila og divine protection o God.
ikaw magapanalipod kanila sa tanang panahon, Ginoo. Salamat kay Ginoo, ikaw lamang o Dios ang gisaligan, gitugyanan nini mga pag-ampo Ginoo nga ang tanan mga katawan ato nga dapit Lord makadawat sa imong pulong nga ikaw ang Ginoo nga ilang pagadawaton sa ilang kinabuhi nga ilang pagailon nga ilang Ginoo og ilang personal savior o God. Salamat Ginoo nga sila Ginoo matamnan sa imong mga pulong ato nga dapit Lord. Salamat sa imong mga katawan nga imong ipadala ato nga dapit Lord nga ikaw manalangin diya kanila nga nahimong gid silang hatagan Ginoo sa boldness nga makashare sa imong maayong balita sa mga katawan ato nga dapit Lord nga ikaw gayud Ginoo mo'y mapahitaas sila makinabuhi o God. Salamat kay Ginoo nining among mga pag-ampo karon Ginoo, ikaw na nalangin pinaagi gayud sa imong grasya ug kaluoy mo niini Ginoo karon mga kabuntagon o God ni aning among mga pag-ampo kini selyado preserbado sa imong balaang dugo ug balang espiritu sa ngalan ni Hesus. Amen. So atong halaran ang atong buhay nga Dios sa awit. Adunay panahon nga ako magauga sa akong pagsimba kanimo o Diyos ko. Kung akong hinumduman ang mga nabuhat mo, dili ko makapugo pagdai kanimo. Adunay panahon nga ako magauga sa akong pagsimba kanimo o Diyos ko. Kung akong hinumduman ang mga nabuhat mo, dili ko makapugon pagdai kanimo. Ang pulong mo ang hinungdan nga
Amen. Balik ta igsoon, tamis kay mga pulong sa Ginoo, no? Hallelujah. So atong pagabasahon there is a Psalm 62 verse 6. It says here, He alone protects and saves me. He is my defender and I shall never be defeated. Amen. Basahig soon sa Visayan version. Amen. Hingin ang pulong sa Ginoo sa Salmo 62 bersikulo 6. Siya lamang ang tigpanalipod og nagluwas kanako. Siya ang akong tigpanalipod og dili Gayud gayud ako ako matarog. Amen. Hallelujah. So dalaygon ang Dios tungod kay ang Ginoo gayud mo'y atong tigpanalipod. Siya ang ligong bato nga patukuranan sa atong pagtuo tungod kay ang Ginoo maogi atong tigpanalipod. Siya lamang ang nanalipod og nagluwas kanako og siya ang akong tigpanalipod og dili gayud ako matarog. So panahon sa mga pagsulay mga igsoon, dili gid ta matarog, di ta mahadlok kung naatay Ginoo. Kay nasayod ta nga ang Ginoo mo'y nagtabang nato. Dili tugutan sa Ginoo ang iyang mga katawhan malunod sa mga pagsulay mga problema. Rescuehon ta sa Ginoo mga igsoon og diha ang Ginoo mamuhat sa atong mga kinabuhi tungod kay abi ninyo sa mga tawo bitaw mga igsoon sa kadagaya o sa mga panalangin ang mga tawo dili makapasalamat sa Ginoo. Lahi ang naay Kristo gyud naay pagsulay o naa sa kadagaya mapasalamaton gayud ang mga anak sa Dios. Pero sa uban mga tawo mga igsoon labi na kung wala nagsunod sa kabubuton sa atong buhi nga Dios sa mga panalangin dili malimtan nila ang Ginoo. Pero diha ang kasing-kasing sa mga tao moduol sa buhi nga Dios kung naa sila sa mga pagsulay, naa sila sa mga balatian, naa sila sa nagungaw sila sa kamatayon. Diha sila mosangpit sa Ginoo, diha sila moduol sa Ginoo kay nasayon gid ang mga tao nga ang Ginoo mo igamhanan ilabi ng mga tao nga do nakabaton og kaluwasan, nasayon sila kung naay mga pagsulay ang Ginoo gayoy makatabang kanila. Tungod kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo, siya lamang ang nalipod og nagluwas kanako og siya ang akong tigpanalipod og dili gayud ako matarog. So sa atong mga kalisdanan mga igsoon, dili ta mahadlok kay natay Dios. Sa atong mga panginahanglan, isalik nato sa Ginoo ang tanan. Dili ta mabalaka, dili ta mahadlok kay naatay Ginoo nga gamhanan nga mo'y magluwas nato. Siya ang manalipod sa tanan mga igsoon. Siguro na ay panahon nga ginatugutan sa Ginoo nga naay mga pagsulay apan kana diha ta gamiton sa Ginoo nga kita mohantong sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Tungod kay ang Dios mooy magahatag kanato og kana bang riskihon ta niya, dili niya tugutan nga malumusta sa mga pagsulay, malumusta sa kalisdanan. Ang Ginoo gamhanan mga igsoon og siya ang atong tigpanalipod. Siya ba ang muali sa mga pagsulay, muali sa mga balatian. Kay ang Ginoo mo igamhanan ug walay laing Dios nga atong sangpiton lang si Ginoong Hesus nga siya ang Dios sa kataas-taasan nga Dios ug siya ang gamhanan nga mo itag-iya sa langit ug sa yuta labaw sa tanan sa atong mga kinabuhi. So gusto sa Ginoo mga igsoon mo duol lang taniya. Salig taniya, dili ta mahadlok, dili ta mabalaka, dili ta matarog sa mga pagsulay. Kay ana man mga igsoon nga adlokon po danta sa kaaway kung asa gyud kutob ang atong pagtuo diha sa Ginoo apan ang Ginoo nga atong gisimba, ang Ginoo nga atong gituuhan gamhanan ug walay makatarong ug walay makahimo sa pagpukan sa iyang pulong ug sa iyang pagkabalaan tungod kay gamhanan siya mga igsoon, gamhanan ug walay laing Dios nga atong simbahon og si Ginoong Hesus lamang. Hallelujah. Tungod kay siya man ang atong Dios mangluluwas, siya ang atong tigpanalipod og dili gayud kita matarog mga igsoon sa mga pagsulay. Isalig nato sa Ginoo ang tanan og walay makahimo sa pagguba sa atong pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Tungod kay gamhanan siya, maayo siya nga Dios sa tanang panahon. Amen. Hallelujah. So angayan lang gyud nato nga dito nato isalig sa Ginoo ang tanan. Kay walay makulang mga igsoon. Di ta mahadlok, di ta mabalaka kay naay Dios nga gamhanan nga nagtabang nato. Hallelujah, moadto ta sa mga pagampo. Balaan nga Hesus ang itong amahan, mahigugmao namo nga Dios. Ikaw ang among Dios nga tigpanalipod og ikaw ang among kusog, among gidala sa mga pagampo. Ang prayer request ni Sister Elma Igot ugad bisan sa iyang anak Lord nga tuwa sa Manila Ginoo nga si Princess Igot ugad. Salamat o Dios nga ikaw nalangin kaniya Ginoo. Mahimo siyang panalangin sa iyang mga kaopismit ni adto nga dapit gamiton nimo siya Ginoo.
sa imong pulong Lord, ikaw ang Dios ikaw ang iyang i-banner Ginoo ni adto nga dapit. Ikaw ang kataas-taasan nga Dios mo imong nanalangin sa imong mga kaanakan kay nagaingon ka sa imong pulong, ikaw ang tigpanalipod ug ikaw ang nagluwas sa imong mga katawhan. Lord, salamat kaini nga kamuntagon among gid sa mga pag-ampo ugad ang kinabuhi ni Sister Elma Igo. Salamat o Dios nga makalahutay gid siya Ginoo sa iyang pagtuo diha kanimo Ginoo. Walay imposible diha kanimo Lord ug walay lisod alang kanimo sa imong mga kaanakan. Lord, nakita nimo Lord og unsa iyang mga pag-ampo diha kanimo Ginoo. Lord, salamat Lord bisan sa panalangin nga iyang gipangayo diha kanimo Ginoo ang pension sa iyang husband sa PNP Ginoo. Salamat o Dios nakakita kani anang tanan ugad. Salamat ugad nga ablihan nimo ang tambuanan sa langit ug ibubo mo kaniya nga madagayaon. Ug salamat Lord sa katubagan sa tanan niyang mga pag-ampo ugad. Dalaygon ka ugad. Lord, salamat kaayo Ginoo. Nakita mo ang iyang kinabuhi ug salamat o Dios nga siya makalahutay sa pagtuo ug pagsalig diha kanimo kay ikaw ang Dios Ginoo maoy iyang sandiganan ug walay makulang kaniya Ginoo kay ikaw ang Dios iyang kauban. Lord, salamat ugad sa tanan niyang mga pag-ampo Ginoo nga ikaw ang Dios makatubag sa iyang mga pag-ampo. Dalaygon ka ugad siliyoy sa imong balaang dugo balaang espiritu ang among mga pag-ampo niining orasa kini among gisalig diha kanimo ang tanan Lord sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Ato sa idala sa mga pag-ampo ang nisaka ang ekonomiya diri sa ato ang nasudno diri sa Pilipinas. So ato kana itugyan sa Ginoo, ato kana idala sa mga pag-ampo maigsuon. Oh, hallelujah, hallelujah. Amahan nga langit noon, ikaw man ang among Diyos. Mo'y tinubdan sa tanan ugad, ikaw manalangin Ginoo Lord. Ang imo makatawhan Ginoo nakasinati sa ekonomiya nga mitaas Ginoo. Salamat kay Lord nga ikaw lamang o Diyos magapanalangin Ginoo nga ikaw lamang o Diyos among gisaligan ni ini Lord nga kini nga nasinati sa imo mga katawhan nga nisaka ang ekonomiya ugad nga diha lamang sila motuo mosalig kanimo Lord nga ang pinaagi sila mga pag-ampo diha kanimo nga sila durot diya kanimo ugad ikaw manalangin diya kanila Ginoo nga ang mga pag-ampo Ginoo naagay ang naay gahom ang imong pangalan ugad Lord mokonhod ang ekonomiya Ginoo. Salamat kay Lord pinaagi gayud sa imong mga kanakan nga naipagtuog pagsalig diya kanimo ikaw nalalangin Ginoo, ikaw manalangin Ginoo, ikaw nagahatag sa imong kaluoy sa imong mga katawhan Ginoo nga para dili sila makasinati sa mga kalisod kalisdanan Ginoo Lord, ikaw lamang o Dios magapaabot sa panalangin Ginoo mokonhod ang ekonomiya Ginoo. Salamat kay Lord pinaagi sa ilang pagtuog pagsalig diya kanimo kay ikaw ang Dios nga lig-on nga patukaranan sa imong makatawhan Ginoo niini nga dapit sa Pilipinas ugad ikaw nanalangin Ginoo, ikaw nagalig-on, ikaw nagahatag og kusog diya kanila sa tanang panahon ugad. Salamat kay Ginoo sa nga mga panalangin nga imong ipaabot diya kanila Ginoo, dalaygon ka o Dios. Salamat kay Lord nga diya lamang sila motuo mosalig kanimo Ginoo kay ikaw ang Dios magaluwas sa imong makatawan nga nakasinati sa pagsaka sa ekonomiya karon ugad ikaw nanalangin sa imong makatawan ani nga dapit sa tibok Pilipinas ugad dalaygon ka o Dios. Salamat kay Ginoo, ikaw lamang o Dios among gisaligan gitugyanan niini nga ikaw lamang o Dios na ay gahom makapa us ani nga ekonomiya ugad. Salamat kay Lord imo ang tanang kahimuan sa mga katawhan Ginoo labi na sa sa gobyerno ugad ikaw manalangin diya kanila Ginoo nga ilagyan panaghisgutan ang ilang mga balaodnon Ginoo nga ang ilang mga balaodnon Ginoo makabenepisyo ang mga katawhan Ginoo nga ilagyan pagasabot-sabutan ang ekonomiya Ginoo. Salamat kay Lord nga ang imo makatawhan ani nga dapit sa Pilipinas Ginoo makabaton gid og kanang maginhawa sila Ginoo sa ilang panginabuhian ugad. Salamat kay Lord imo ang tanang kahimuan sa imo makatawhan ani nga dapit sa nasod sa Pilipinas ugad nga kami nakasinati sa pagsaka sa ekonomiya ugad. Diya lamang kami mituo misalig kanimo kay ikaw ang among rock of salvation, ikaw manalipod kanamo nga ang imong makatawan diya lamang gayud mo dangop kanimo sa tanang panahon kay ikaw ang Dios matinumanon ka sa imong mga saad kanimo sa imong masaad sa imong makaanakan ugad imong i-bless ang imong makatawhan Ginoo nga wala gayoy magkulang diya kanila kung ikaw lamang o Dios ilagayong unahon pagpangita ang imong gingharian ug ang pagkamatarong ikaw magadugang sa mga butang diya kanila ugad. Salamat kay Lord pinaagi sa among mga pag-ampo Ginoo, dili kami mabalaka, dili kami mahadlok kay naa ikaw magaluwas sa imong makatawhan, naa ikaw magarescue sa imong makatawhan Ginoo. Salamat kay Lord nga kami imo gayong
ang imong mga katawan, imong gipanalanginan ang tanan, imong gipanalipdan ang tanan, gihatagan mo gayud kusog kanunay Ginoo nga makaasdang gayud kanunay sa ilang kinabuhi nining hangtod sa kahangturan Ginoo. Salamat kay Lord nini among mga pag-ampo karon Ginoo. Ikaw nagasilyo pinaagi sa imong balaang dugo o balaang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. So atong halaran ang atong Dios sa awit. Amen. Sa kinabuhitan, uabot ang kaluyan, kalaay ka, bala ka, ba't iunta? Usahay manghapawta, tungod sa pagduha-duha, ug mahikalimot nga anaa siya. Samtang may kinabuhi pa, may esperanza. Tungod kay buhi siya, may esperanza. Pagdayong pagsimba, padayon unta, sa Jesus ang atong esperanza. Bisan asa kita, niining kalintana, kalaay ka, bala ka, masugatan ka. Uabot ang pagsulay, ug mga panghayhay, apan anaa siya, buhi siya. Samtang may kinabuhi pa, may esperanza. Tungod kay buhi siya, may esperanza. Pagdayong pagsimba, padayon unta, sa Jesus ang atong esperanza. Esperanza, pulong makalipan. Esperanza, pulong makadasig. Esperanza, hinungdan sa pagdaig. Dili ka magmahay basta may esperanza. Samtang may kinabuhi pa, may esperanza. Tungod kay buhi siya, may esperanza. Magdayong pagsimba, padayon unta, sa Jesus ang atong esperanza. Sa Jesus tayo unta, sa Jesus tayo unta, sa Jesus ang atong esperanza. Hallelujah. Balik ta igsoon sa katulong pulong sa Ginoo no, nagaingon diri sa Psalms 95 verse 1. It says here, "Come, let us praise the Lord. Let us sing for joy to God who protects us." Amen. So basahin soon sa Visayan version. Ginoo sa Salmo 95 bersikulo 1, nagingon ang pulong sa Ginoo, dali kamo daygon ta ang Ginoo. Mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios, ngadto sa atong tigpanalipod. Amen. So mo nang ginaingon diri sa pulong no, "Come, let us praise the Lord. Let us sing for joy to God who protects us." Muni kaning amo kaning usa ka tawag sa pagsimba no, nga kita giawha gyud ta ani nga pulong. Muni mga pag-awit ni David
sa Ginoo no, sa iyang mga kadaugan. Iya ging giawitan ng Ginoo usa ka tawag sa pagsimba, pag-auhag sa tao sa Dios nga mag-awit og mahimong malipayon. So malipayon kita magasimba igsoon, malipayon kita mag-aawit sa Ginoo. Amen. So mga dasig nga mga pag-awit sa Ginoo. Pareha ba ni Haring David nga iyang pagdaig sa Ginoo, grabe gid iyang gibuhat no, nga sayaw, grabe nga kalipay ni Haring David sa iyang kadaugan mo nang ingana pud ta maigsuon no, kung magsimba ta, kung magdaig ta sa Ginoo, atong hinumduman kini nga pulo nga ang pagdaig na sama gyud kang David no, nga malipayon nga magdaig. Amen. So malipayon gyud ta igsuon magdaig sa Ginoo, dili kay magluya-luya ta igsuon. So naa gyud ang kadasig sa pagdaig sa Ginoo kay para manggud na nga ato gyud masangyaw ang pagkamaayo sa Ginoo no, nga siya man ang nagaluwas kanato igsuon. So man ang pagkamaayo sa Ginoo no, atong daygon kanunay ang Dios sa tanang panahon nga ato gyud masimba ang Ginoo sa tanang panahon. Amen. So kay siya man ang nagapanalipod kanato sa tanang panahon. So dili gyud nato ibaylo unsa man mga butang nga anang labi na sa pagsimba igsoon no, labi na sa matag Sunday. So ato gid kanang ihatag sa Ginoo, ihatag gid kana nato nga unsa man na makabaldak kanimo igsoon, ayaw kana ihikling kana igsoon, ayaw gid ka nag-i-embrace kay atong unahon ang Ginoo nga mo'y nagahatag kanatog panalipod, mo'y nagahatag kanatog kusog. Amen. So atong daygon gayud kanunay ang Ginoo igsoon, ayaw pagluya-luya, kinahanglan dasig gid ta kanunay labi na sa matag Sunday. Ato gid ang ihatag sa Ginoo kay iya biya tang gipanalipdan, iya biya tang gihatagan og kusog. So makaya ba na nato igsoon kanang mga trabaho nato sa panimalay dili gyud igsoon no. So ato gid nang ihatag sa Ginoo ang tanan, labi na sa Sunday igsoon. Labi na kanato igsoon no. So lahit lagi no kung na ang ato bitong ang ato mga kasing-kasing murag gakalayo nga bisag unsa na nga oras ka murag grabe kay kadasig no. So ana ang gusto sa ang Ginoo nga pinaagi sa kalayo sa balang espiritu namuhat kanatong tanan maigsoon no. So ingana no gitudloan ta mga igsoon no, kung dawit kinahanglan nga malipayon ta, dasig ta igsoon para ang Ginoo kay naga-ride on man gud sa ato ang mga pagdaig igsoon. Amen. Praise God. So magaampo ta igsoon. Amen. Hallelujah. Tundalo sa mga pag-ampo mga igsoon. Ilabi na katong adunay usa ka tawo ba nga iyang gipusil iyang uyab o aduna usay usa ka tawo dito sa sa sakop ni Mayor Kerwin dito sa Albuera ni adunay usay usa ka tawo di adto nga nagmuk siya ba pero iyang kaugalingon mo iyang gipatay iyang so dalaygon ang Dios magampo ta para kanila. Hallelujah, hallelujah. O balaan nga Hesus nangitong amahan among gidala sa mga pag-ampo ugad katong adunay usa ka tawo ulod nga iyang gipatay niya ang iyang uyab ug siya pud usab Ginoo iyang gipatay iyang kaugalingon sa mga naghikog usab siya Ginoo. Apan salamat o Dios bisan pakatong sakop ni Mayor Kerwin Espinosa usab ugad nga din aduna usab siya gihunusan niya ang iyang kinabuhi diadto nga dapit sa Albuera Leyte Ginoo. Among gidala sa mga pag-ampo o balaan nga Hesus ang itong amahan Lord, salamat Lord nga ikaw ang Dios manalangin ugad ni adtong mga tawo nga Ginoo nga ilang mga parente ugad nga nahibilin Lord nga ni adtong mga tawo nga naghikog ugad dinik sila Ginoo ilang gipatay ang ilang kaugalingon apan salamat o Dios nga ikaw nagakomfort Lord sa ilang mga kasing-kasing sa ilang mga nabiyaan Lord nga mga mahal nila sa kinabuhi ugad. I declare nga niini nga kabuntagon akong giampo, akong giputol, akong gi-rebuke sa pangalan ni Jesus in Jesus name. Nga wala nay mga tao ugad nga maghikog sa ilang kaugalingon, ilang patyon ang ilang kaugalingon kay ikaw ang Dios Lord, manalangin kanila. Putlo nimo Lord ang sumpa tunglo sa mga tao Lord nga naghimo ni ana ugad ug adunay huna-huna Lord nga maghikog siya ugad. Salamat o Dios nga dili kana nimo tugutan ugad ni adtong mga katawhan ugad nga buot Lord nga putlon ang iyang kinabuhi Ginoo tungod kay dili gyud kana mauugad. Salamat o Dios nga dako kana nga sala Lord ang pagpatay sa ilang mga kaugalingon apan salamat o Dios nga imo kanang putlon Lord pinaagi sa among pagtuod ya kanimo Ginoo nga ang mga tao Lord nga naghuna ni ana Ginoo nga depression ugad mga anxiety Lord nga naa sa ilang hunahuna I declare sa pangalan ni Jesus in Jesus name
apotol tunglo sumpa ni ana Lord nga mga sakit Lord sa ilang hunahuna ugad nga ang mga dili nila mahimo Lord ang pagkitil sa ilang mga sarili nga kinabuhi Ginoo kay ikaw ang Dios magapugong ug magawagtang sa mga hunahuna sa mga tao Lord nga dunay mga depression karong orasa sa pangalan ni Hesus. I declare ugad nga ang tanan Lord nga mga imong mga katawhan karon ugad makabaton gayud og tinuod nga pagtuo diha kanimo Lord. Lord luwasa Ginoo ang mga katawhan mo ugad nga adunay pagtuo ug pagsalig diha kanimo nga dili nimo tugutan ugad nga makahimo silang dautan sa ilang kaugalingon ug uban ingon man sa uban nga mga tao ugad. Lord salamat kaayo Ginoo. Ikaw ang Dios Ginoo. Mga bandid sa mga kaluyahon, mga bandid sa mga kalapasan ugad imo ng putlon Ginoo sa pangalan ni Hesus. I declare Ginoo nga ang mga tao Lord mosunod sa imong kabubuton ugad. Badbari sa mga gapos Lord sa mga anxiety, depression ugad. Mga problema nga dili nila makaya tungod kay wala ka sa ilang mga kinabuhi ugad. Salamat o Dios nga ikaw ang gamhanan nga Dios mo magarescue, magapabarog kanila Ginoo kay ikaw ang Dios nga gamhanan ug walay makatupong sa imong pagkabalaan ugad. Lord salamat sa kaluwasan nga moabot atong mga tao ugad nga dunay gipang antos ng mga balatian sa depression Ginoo. Lord luwasa sila Ginoo ang ilang mga hunahuna, ang ilang mga kasing-kasing o God. Lord, hikapa Ginoo, hikapa Father God ang ilang mga hunahuna Ginoo, nga ikaw ang ilang simbahon o walay laing Dios, ilang pasalamatan, ikaw ang amahan Dios nga manalangin sa ilang mga kinabuhi Lord. Salamat Lord nga katong mga tao Lord nga naghikog, labi na katong gipatay niya iyang uyab Lord. Salamat Lord sa iyang mga ginikanan ugad nga makabaton og kaluwasan. I-comfort Lord ang ilang mga kinabuhi din katong tao usab Lord nga gipusil niya ang kaugalingon didto sa sakop ni Mayor Kerwin Ginoo. Ikaw ang Dios manalangin kanila Ginoo, ang imong gahom, ang kalinaw Lord ni ana nga dapit Lord imong ipasinati kanila Ginoo. Ikaw ang gamhanan nga Dios manalangin sa kinabuhi ni Mayor Kerwin Ginoo. Espinosa Lord, tagay siya Ginoo kaalam kahibalo, hikapay ang kasing-kasing Lord siya mga lagad diha kanimo Ginoo nga katong iyang sakop ugad makabaton og kaluwasan ang pamilya nga iyang gibiyaan ugad. Dalaygon ka ugad, ikaw ang Dios Ginoo manalangin kaniya, ikaw ang Dios Lord maghatag kaniya kaalam kahibalo sa paghimo sa iyang katungdanan diha sa Liti ugad. Salamat o Dios na ikaw ang Dios nga gamhanan, ang among gitugyan diha lamang kanimo ang tanan Lord. Kanimo lamang o Dios ang tanan dungog ug ang himaya silyoy sa imong balaang dugo balaang espiritu ang among mga pag-ampo ni ining orasa. Kini among gipasalamatan sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. So ato idalang sa mga pag-ampo igsoon na usaw ni pahayag ni President BBM atong sa iyang suna nga nakahibalo pud ang China no nga sa iya sa invasion ba sa Taiwan nga manginlabot ang Pilipinas. So nagkuan sila, nagplan sila nga magprotesta sila. So ato dala sa mga pag-ampo sa Ginoo. Hallelujah. Amahan nga dalaygon ikaw ang Dios nga among Dios sa gamhanan nga ikaw ang among tigpanalipod Ginoo sa tanang panahon ugad. Salamat kay Ginoo ikaw manalangin Ginoo sa hallelujah sa mga plano sa China ugad pagprotest Ginoo tungod sa sa pahayag ni BBM ugad sa invasion sa Taiwan ugad. Ikaw manalangin Ginoo nga naagad ikaw hatag kanila og peace of mind sa matag usa Ginoo. Ikaw manalangin sa Prime Minister ato nga dapit ugad nga dili sila wala sa ang ilang mga daotang plano Ginoo, mga plano nila sa pagprotesta nga dili kani ilang mahimo tungod kay ikaw ang Dios manalipod sa imong mga katawan ani nga dapit sa nasod sa Pilipinas ugad. Salamat kay Lord imo gayong hatagan sa imong grasya ug kaluoy ang imong mga katawan ani nga dapit sa Pilipinas ugad. Salamat kay Ginoo ikaw pakgang sa mga plano sa China Ginoo nga magprotest sila Ginoo. Salamat kay Lord imo ang tanang kahimuan sila makinabuhi Ginoo nga ikaw ang Dios manalangin diya kanila salvation apan salvation Ginoo magaabot ang kaluwasan diya kanila Ginoo nga ikaw lamang o Dios maga-intervene diya kanila Ginoo na ang kalinaw nga gikan kanimo God na agad ang nainggugma nga gikan kanimo Ginoo. Salamat kay Ginoo nga ikaw lamang o Dios ang gisaligan niini Ginoo nga ikaw lamang o Dios makakontrol Ginoo kay ikaw ang Dios mo tag-iya sa tanan ugad. Salamat kay Ginoo nga imo gyud panalipdan ang imong makatawan ani nga dapit Ginoo sa Pilipinas ugad.
ilabi na sa among President Bongbong Marcos ugad. Ikaw manalangin diya kanila og Ginoo sa matag panig, Lord, na agad ang kalinaw kanunay ang gugma pagsinabtanay kanunay, Lord, imong ihatag diya kanila Ginoo. Nagid sila di lamang sila mo danggop kanimo sa tanang panahon, Lord, nga sila ginuhatagan mo sila kaalam og kahibalo nga di lamang sila mudanggop kanimo, diha sila mangayo o giya kanimo sa ilang pagabuhaton, Ginoo, nga pinaagi sa imong presensya sa balang espiritu ikaw mamuhat diha kanila, Ginoo, imo sila igay, Ginoo, nga sa ikaw magatudlo kanila, Ginoo, i-guide unsa may ilang pagabuhaton, Ginoo, nga ang imo lamang kabubuton may matuman diha kanila, Ginoo. Salamat kay Ginoo, labi na sa kinabuhi ni President BBM, Lord, ikaw manalangin diha kaniya nga makabaton gayud sa hingpit nga kaluwasan nga gikan kanimo, nga naasay gugma, naa mga kalinaw, naasay ang una, Lord, naasay peace of mind, Ginoo, nga makahimo siya pinaagi lamang sa imong will, o God. Salamat kay Lord, ikaw na nalangin, Ginoo, ilabi na sa China Prime Minister, o God, ikaw manalangin usab diha kaniya, Ginoo, nga makabaton gayud sa hingpit nga kaluwasan diha kanimo, Ginoo, nga ikaw lamang, o Dios, ilagi madawat silang kinabuhi nga ilang Ginoo, ilang personal savior, o God. Salamat kay Ginoo nga sila, Ginoo, matamnan sa imong pulong, Ginoo. Dalaygon ka, o Dios, sa walay samat. Salamat kay Ginoo, ikaw lamang, o Dios, sa among gisaligan itugyanan niini, Ginoo. Lord, ikaw lamang, o Dios, mo magapaundang unsa man ilang mga dautan nga mga huna-huna, Ginoo. Salamat kay Ginoo, ikaw manalangin, Ginoo, nga maundang ang ilang mga plano pag-protest, Ginoo, diri sa nasod sa Pilipinas, o God, nga tungod sa invasion sa Taiwan, o God. Salamat kay Ginoo, ikaw lamang, o Dios, may magapugong niya anak, Lord, kay ikaw ang Dios na ay gahom makatabang, Ginoo. Ikaw lamang, o Dios, magapaundang niya anak, Lord, sa ilang mga plano, Ginoo, kay ikaw lamang, o Dios, mo'y tag-iya sa imong makatawan ni ining nasod sa Pilipinas, o God. Salamat kay Ginoo, panalanginan mo ang imong makatawan nga nay pagtuog pagsalig diha kanimo, kay ikaw ang Dios of rock of salvation, ikaw ang kuta, Ginoo, ikaw ang magaluwas kanamo, Ginoo, sa tanang panahon, o God. Salamat kay Ginoo nga wala gayud buhat sa kaaway mamuhat, Ginoo, kay ikaw ang Dios may magapanalangin sa imong mga katawan, labi na dinha, Ginoo, nga nay pagtuog pagsalig diha kanimo sa tanang panahon, o God. Salamat kay Ginoo nga ikaw lamang, o Dios, nga ikaw lamang, o Dios, magay mauna sa imong makatawan, Ginoo, nga ikaw lamang, o Dios, nga wala sila mahimo kung wala ikaw, nga busa, Lord, diha lamang sila modangop kanimo sa tanang panahon, o God, kay ikaw ang Dios magapanalangin, nagpanalangin sa imong makaanakan nga nay pagtuog pagsalig diha kanimo. Salamat kay Ginoo sa among mga pag-ampo karon, Ginoo, ikaw nagasilyo pinaagi sa imong balaang dugo o balaang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. So atong halaran ang atong buhay nga Dios sa awit. Pagkaandot ang
Balik tayo sa pulong sa Ginoo, no? At mabasa diri sa 2 Samuel chapter 22 verse 3. It says here, "My God is my protection, and with Him I am safe. He protects me like a shield. He defends me and keeps me safe. He is my Savior. He protects me and saves me from violence." So, dugangan pag yun nato pagbasa igsuon, no? Diri sa Mateo 16:18. Ang nagaingon diri, no? It says there, I tell you, Peter, you are a rock, and on this rock foundation I will build my church, and not even death will ever be able to overcome it. Amen. So basa igsuon sa Visayan version. Padayon ta sa pulong sa Ginoo diri sa 2 Samuel 22 bersikulo 3. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong bato ug kuta, batong kuta. Ang Dios nga akong dalangpanan, ang Ginoo mao akong gisaligan. Kay siya ang nanalipod ug nagluwas ug nagtago kanako gikan sa kakuyaw. Amen. So dalaygon ang Dios padayon paginta diri sa Mateo 16:18. Busa sultihan ko, ikaw Pedro, og ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang simbahan, og bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog ni ini. Amen. Hallelujah. So dalaygon ang Dios tungod kay grabe ang saad sa Ginoo mga igsoon. Diri sa Mateo, ingon siya nga gitawag niya si Pedro, nga gitawag niya sa ibabaw ni ining og gani ang kamatayon siya nga busa sultihan ko ikaw Pedro, ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog kanimo. So salamat sa Ginoo, glory to God, sa ada sa Ginoo mga igsoon nga bisan kung tinawag ta sa Ginoo kinahanglan mosunod kita sa iyang kabubuton. Dili lang sa panahon sa ting simba Sunday, diha ta madasig magigsoon ko dili sa tanang panahon. Amen. Kung gitawag ta sa mga buluhaton ato gyung sundon ang Ginoo. Kung gitawag ta niya sa mga ministry, sa mga Bible study, sa mga tao nga wala pa nakaila diha sa Ginoo, ato gid siyang sundon. Tungod kay kabubuton na sa Ginoo nga kita iyang gamiton alang sa mga tao nga wala pa diha sa Ginoo. Munang bisan ingon siya at saad sa Ginoo bisan sa kamatayon dili ta mahadlok. Tungod kay panalanginan ta sa Ginoo. Ako nga ison nakasinati gyud ko ana nga bisan sa mga balatian panalaginan gid ko sa Ginoo, gitagaan gid minyag bag-ong kusog sa akong bana nga bisan kung ingon ang doktor inaana katag-as ang mga sugar apan dalaygon ang Ginoo tungod kay nakabaton gid kami milagro gikan sa Ginoo. Tungod kay ingon sa siyang pulong nga yang tukuron ko ang akong simbahan bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. So bisan pa sa kamatayon mga igsoon dili makabuntog sa atong pagtuo diha sa Ginoo tungod kay gamhanan ang Dios og milagroso siya og dalaygon ang Dios nga kita kung tinawag ta sa Ginoo kinahanglan willing gid kita nga mosunod sa iyang kabubuton kay mo nay kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan iyata panalanginan ta sa Ginoo mga igsoon kung kita magmatinud-anon sa pagduol og pagsimba diha kaniya. Tungod kay usahay daghan kay mga tawo bisan bitaw sa atong mga kaigso sa daghan tawo kaagian nila karon ang mga balatian daw piling nila matay na sila tungod kay wala sila Ginoo. Apan kanang tanan mga igsoon, mga balatian, mga pagsulay, kanang tanan kuhaon na tanan sa Ginoo kay maskin ang kamatayon dili makapamuhat sa iyang mga anak. Tungod kay ang Dios mo'y tag-iya sa atong mga kinabuhi. Manandalaygon ang Dios tungod kay ang Ginoo gayon mo'y magapahiluna sa tanan natong mga kinabuhi. Amen. Hatang na Pastor Giging ang dugang pag-exhort sa ato sang pagbasa ang 2 Samuel 22, no? Versikulo 3 nga nagaingon gid diri, "My God is my protection, and with Him I am safe. He protects me like a shield. He defends me and keeps me safe. He is my Savior. He protects me and saves me from violence." Mo ni ang gipadaya gayud ni David, no, nga ang Ginoo gayud mo iyang lig-on nga patapkaranan, nga mo iyang taming, mao gid ang mo'y nagahatag ka kaluwasan, no. Ang Dios may usa ka tigpanalipod gid nga mo'y tinubdan sa kusog og pagluwas. Mo gid ang Ginoo ra gyud mga igsuon, no, may magahatag ka natong kaluwasan, mo'y gahatag ka nato og unsa man ato mga nasinati mga igsuon, no, dili ta mabalaka, dili ta mahadlok kay naa ang atong Dios nga mo'y rock of salvation, ang atong pagtuo, ang atong gisaligan sa tanang panahon nga siya may nagahatag kanatog ang mga kaluwasan
siya may nagatag kanato og siya may nagapanalipod kanato no nga bisan pa man sa nataliwala karon sa naay mga sa mga kaanakan karon niya nga nakasinati og mga pagsulay labi na sa mga balayro no ilabi na sa mga abalatian ilabi na sa hospitalan karon so dili ta mabalaka igsuon kay naa ang Dios mo'y tinubdan sa tanan siya ang tinubdan sa mga panalangin so magaluwas sa kanato maigsuon no siya magahatag kanato unsa man ato mga gipangayo sa Ginoo i-grant na ni Lord. Basta ikaw namuhat ka, basta ikaw ang imong pagtuo pagsalig sa Ginoo bug-os gid igsuon no. So i-provide sa Ginoo ang imong mga gikinahanglan igsuon. So walay magmakulang kanimo igsuon. Amen. Hallelujah. Dalaygon kayong Ginoo no sa imong mga pulong nga gipadayag nga mahisama kita kay David nga ang iya rag yung gipalig-on nga patukaranan mao si Ginoong Hesukristo. Amen. Praise God. Hallelujah. So magaampo ta igsuon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Balaan nga Hesus ng itong amahan. Among gidala sa mga pag-ampo rod ang naay mga balatian karon Ginoo. Ilabi na gyud Lord sa kinabuhi usab sa bata nga si Adamson Portis Ginoo. Salamat o Dios sa ikaw na nalangin kaniya Ginoo. Salamat ugad sa kumpleto nga kaayon sa bibi Lord. Salamat sa kinabuhi ni Crystal o ni Dodo nga ikaw ang Dios manalangin kanila. Magkatagbo sa tanan nilang mga panginanan ug sa tanan Lord nga naay mga balatian. Ako sang gidala sa mga pag-ampo si Marites Simbrano Ginoo nga diin adunay siya'y gibati karon ugad nga daghan siya gibati Ginoo apan salamat o Dios nga pinaagi sa among pagtuo pagsalig diha kanimong Ginoo makabaton gayud siya kumpleto nga kaayuhan ugad in the name of Jesus akong gidala sa mga pag-ampo si Marites Sembrano ugad din aduna siya diabetes ugad taas ang iyang sugar ug sakit ang iyang kalawasan ug adunay sa pangpangluya sa iyang mga lawas apan salamat o Dios akong girebuke sa pangalan ni Hesus ang espiritus mga balatian sa iyang lawas sa pangalan ni Hesus matiti malaya sa balaang espiritu sa pangalan ni Hesus in Jesus name matiti malaya sa balaang espiritu ang gibati niya nga diabetic ugad bisan sa pangluya sa iyang lawas siya Ginoo ang Dios ikaw ang Dios Ginoo gamhanan mo'y magauli sa tanan niyang mga kusog Lord balik og normal ang tanan niyang gibati Ginoo og makatestimony siya Ginoo nga ikaw ang Dios maayo og ikaw ang Dios milagroso sa iyang kinabuhi ugad salamat o Dios nga niini nga kabuntagon makabaton siyang kumpleto nga kaayuhan right now in the name of Jesus Lord salamat kaayo Ginoo nga ikaw ang Dios Ginoo magarescue magapanalangin kaniya Ginoo nga makabaton gayud siyang kaluwasan ugad sa iyang kinabuhi simbahon kaniya Ginoo sa espiritu ug kamatuoran ug makabaton siyang tinuod nga pagtuo diha kanimo ugad salamat sa kinabuhi ni Marites Simbrano Ginoo Lord nga ikaw manalangin kaniya Ginoo complete healing right now in the name of Jesus makabaton siya Ginoo og kaayuhan gikan sa iyang ulo paingon sa iyang lapalapa sa pangalan ni Hesus Lord salamat kaayo Ginoo bisan pa sa naa sa mga kaospitalan karon ugad salamat o Dios nga ikaw nanalangin sa tanang naay mga balatian ugad ikaw ang Dios maayo sa imong mga kaanakan salamat kaayo Ginoo sa kaluoy o grasya mo kanila Ginoo salamat Lord sa milagro sa naay mga sakit sa kasing-kasing mga diabetic, mga kidney, high blood, o God. Salamat, o Diyos, nga ikaw manalangin kanilang tanan, matiti, malaya sa pangalan ni Jesus. I declare, o God, nga ikaw ang Diyos na langin sa ilang mga kinabuhi, Ginoo. Salamat sa complete healing, o God, niabot sa ilang mga kinabuhi, o dalaygon ka, o God. Salamat sa milagro, o God, nga ikaw ang Diyos mo ilang mapasidunggan, pasalamatan. Salamat kaayo Ginoo, taas ang imong kamot, o God, nga nangamilagro sa ilang mga kinabuhi. Salamat Lord sa kapasayloan sa ilang mga sala diha kanimo Ginoo. Salamat usab Ginoo sa answer prayer Ginoo sa kinabuhi ni Elmer Elior Ginoo. Among gipasalamatan Lord nga ikaw ang nagaayos tanan niyang gibati Ginoo. Dalaygon ka, o God. Ginoo, silyuhi sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo ni ining orasa nga ang tanan Lord nga naay mga balatian imo na gid silang giayo Lord. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga maayo og maluluyon sa tanang panahon. Silyuhi sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang tanan namong mga pag-ampo ni ining orasa kini silyado sa imong balaang dugo, balaang espiritu sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God kay no. Ang mga pulong sa Ginoo gipadayag niya karon nga pinaagi kang Haring David nga mo gid iyang lig-on nga patukaranan ang Ginoo sa iyang kinabuhi nga may nagahatag kanyang proteksyon. May iyang kuta.
Hallelujah. So mo nagahatag kaniya og kaluwasan ang Ginoo ra gyud mo ra gyud ang gisaligan maigsoon no. Taliwala sa mga iyang naangkon nga mga pagsulay no. So diya lamang gyud kita mosalig sa Ginoo sa tanang panahon maigsoon. So para mahingpit ang atong kaluwasan igsoon, atong dawaton ang Ginoo sa atong mga kinabuhi igsoon no. So og kung naa mo karon naka-tune in diya karon igsoon no, ako kamong gihangyo ipataas ang inyong tuong kamot og sunod sa mga pag-ampo igsoon. O Ginoong Hesus, ako nagatuo nga ikaw ang bugtong anak sa Dios Amahan nga gilansang sa dakong krus namatay og nabanhaw aron ako maluwas. Pasaylua ako Ginoo sa akong mga kalapasan nga nangahimo sa huna-una sa pulong ug sa buhat. Salamat Ginoo sa kapasayloan sa akong mga sala. Ug salamat Ginoo nining mga orasa akong giablihan ang akong kasing-kasing ug ikaw akong gidapit nga mosulod ka ug maghari ka sa akong kinabuhi. Ug sugod karon akong gideklarar nga ako imo ng anak sa ngalan ni Jesus. Salamat Ginoo sa akong pangalan na isulat na sa libro sa kinabuhi. Ug salamat Ginoo sa akong pagdawat kanimo kini selyado preserbado sa imong balaang dugo og balaang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise God. Salamat maigsoon sa inyong pagsunod sa mga pag-ampo. Amo kamong gi-welcome sa Christian family. And see you next week. Ug mga adlaw maigsoon, preparar ta sa pagdaig sa atong Ginoo, atong simbahon ang Ginoo. Kay nagaingon siya sa iyang pulong Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added into you. Amen. Praise God. Hallelujah. Og see you next week, my son, og sis. Hallelujah, dalaygon ang Dios no. Salamat sa inyong pagtanaw nini karong nga kabuntagon, dalaygon ang Dios o God bless sa inyong tanan. Amen. Padayon ta sa mga pag-ampo nato hantod o ugma sa Sunday sa ugma Sunday og mag hinandan ihatag mi nato sa Ginoo ang atong mga kinabuhi. Amen. Og dalaygon ang Dios and God bless sa inyong tanan. In heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. Lead us not into temptation, but deliver us